Maadjong buntag mga kaupaw, March 5 deron buntaga adlaw, Miyerkules ya. Di kay nagpamahaw guys kay koy lakaw karong taud-taud. Madto ko sa airport kay paliparang hintapawid. Tagbo ko na silang Amerikana guys. Tagbo kong kanay. Sidang apam. Ang tabuon sila sa mama, sila ante, yung duha. Kaya para ako na ipada sa ikas buhol. Para na mo. Harang abdan lagi diyang ipada niya. Mo balik po ulit na rin. Pwede ko mauban nila ito. Tama sila sa Cavite. At yung suprasahan sila at yung pagkaratan sila niya. Dinadekos. Terminal 3 guys. Kuwat ko nalaman ma. Bow. Napakon sila sir kaya nagkuwat silang bagahe. Pwede ko kasakay. Kuwan ka ng airport bus kay nandiyan pa makunong alas 3 mo ikan, alanganin man. Kuwan na naman ko nag motor. Kanang balabal ba, joyride. Kuwan nag masahe. 219 ikan sa Alabang. Taman sa terminal 3. Parang inita. Motor pa itong airport. Diyan ako gawa sa rin. 11. Papa ko na sila sa mama sa sir kaya nagkuwat silang mga bagahe. Ay mga bagahe nga. Bagahe raday kay naman ko sila bago no. 20 kilos. Huwat pa sila ito sa ante. Naap ko na po dares gawa sa ijaan. Bawa kasa kung mo replace si mama kasa sila naghuwat. Huwatan lang magkano sa mga chat mama kay masiro nag-cellphone. Bantay ito ka sa ilang gamit. Yan na lang sa mama guys yung si ante da. Mga guwapings nga mga sisters. Yan sila sa Pitabis bitin da. Naghuwat pa sila kasa sila mga sakay dyan takbo. Dugay ko na sila kay matuwat sila ng bagahe kan. Nagkuhan pa ko sila ngihi. Diyan na miss kutsinilas anti nul pa guys. Kasi nasante. Diyan na miss sud. Mama. Kabutag Manila. Kamawa ba kaning Tagalog? Kalayas. Kalayas. Ano, paano mo si ano? Pag pinutan mo na to ha. Basig og matumos mang lalaki mo. Sabi dahang penthouse na to, nag-iahak na ni ron. Ingan po ko nga, basig ikaw no. Wag katingog mo nung katawa. Anak ko din ng bilik. Gibinlan ni basig na ako nung may laki. Basig ato mas laki ha. Listen. Listen lang ko na ni mga gupahon kayo yung makakita kuan. Gupahon. Kasi napili ka na may ikaw. Awa man. Tagam na lang iaway. Bisag. Paano kung mag-delay yung flight nila? Anong oras ba yung flight nila? Airport ko na sa Jola City. City? Baka pa sa Manila? City. Ang buti ito, alas 9. Wala pa din? Palis pa kasal. Palis tayo kasalan de. Gobernador. Hawiran pa nagabaga. Ito ako guys. Ito na ko ma. Ako na dado ano. Ako na Doy. Lisa ni Doy. Ini darurat deh. Ini. Ay, ini pa mahal ako. Ato na ko kay Juana, dito na. Ato na. Ya, ante. Bye-bye.
na sila guys. Larga na. Sakay ka guys. Kuhan. Mas mama. Yan ako crossing sa Terminal 4. Ayan. Ako pa man nag-stop. Oh. Ningabot na dyan ko guys. Duga dyan. 2 ka oras kape nagbiyahe. Grabing trapika kay ang mga karsada gipang guba man bisag kuan pa bago pang human giguba naman po. Ini taglam mo nak namalula nak magpalula lula sa mga lula daghang kuan guys bring house. Ya kang tagbo ni mama mga kaupaw. Yay tik-tik sa batang wetuli. Tik-tik ni sa tik-tik. Alam mo yung tik-tik je? Nalipan. Ni Nalipan. tik-tik na, tik-tik. Nada pa ice cream. Masa kasi rin ice cream? Susi. Ice cream. Kaya yan. Hindi ba nakasusi yun? Hindi, nakasusi yun. Ito. Yan. Bye-bye, bata. Bye-bye. Hindi, magdala ka muna rito, oh. Merienda. Bye-bye, bata. Suman tsaka bingka. Sumandulo ko. Ta suman pod nga tinimugan. Kisa mo naghimugan? O palija. Palija. Tablija. Uy. Mani. Tablija. Ang ganit tablija ida mo ma. Apa mo lagi mani? O sili nga way pagluib. Sus. Pada sili nga ning surin ko na ko sili man ning undang namo ko sili. Suman na ni siya? Si mama. Anja kamote. Tulo ra pod kabo kamote. Daw pud kamote, ina kamote diyan. Karing ice cream. Uy, nangawat ang bata. Sisira ni. Agsud sa ice cream man guys is Apa man ni plastic? manok. Na bre. Manok. Charan, manok Bisaya ni siya. Adobong pinaga. Ginya pa ning buntag giluto. Ngong lami gini kayo. Bisaya, sunoy kuno siya. Uy. Tiya po ji atay. Naya tay? Ja batikon. Naya tay? Na? Charan. Suman, dinimugan, suman. Kuan, bingka. Tabliga og mani. Sili og tik-tik ka. Ingabot tali paghanggi order, guys. Pwede ni si Dugay ingabot ko order. Tanganan ng toothbrush kay aron masirado ang toothbrush di ka mga gusto. Puning sa guys kay papilit ras bongbong ang di kagapon siya mong space ba papilit tas bongbong charan rotating ang rotating na rin. Kay butangan ng toothbrush. Para ni sila guys 159 free shipping na ni sila sa Shopee kay namang koy butcher. Kung nakaabil ko free shipping.
Pwede naman po sila guys, ug mabalhin ni, pwede naman po sila panadon, okay ra po. Tapos lang niya po. Chadran! Dag, sang itanan, ipapilit na siya. Chadran! Ano mo na? Charan! Ang tanganan, toothbrush, toothpaste. Dahil nga na sa guys, nga na, ikadikit sa bungbong, nga na siya, na po. Ibaan na po siya yung mga 100 rin. Ano na tubig ba? Drainer. Ini dua anak. Mama ko na tagkalang mama. Para munguta ka jog adobong manok bisa yung manok. Adobong native nga manok, kumot ka jog. Dapat jud ni kakaan may gikan sa Bohol, dapat dito blija. Ano pa guys, unda making nagatong ice candy. Ang unahan sa ron nagkanisang cookies and cream nga flavor. Mo naging ingredients, 7 ka cream o ka kondensada, cornstarch 1 and 1/2 cup raja, 1 teaspoon asukal o kuwang og tamis, 1 tablespoon vanilla, dalag ahon, sukdanan, sukdan og mayo kay endang di mamaog lasa. A few moments later. The next day. Kaso si Arna, pangingan na pulito guys. Mounted gihapon ni, padakit na. Atong sa silid sa bawal dapit sa, yan, dapit sa drum. Ano sa bato? Ano sa bato? Mixer. Mixer. Mixer, magbuhat og ice cream. Magbuhat okay. Gamay mo lagi. Gamay rin magipili kay baratuhan naman. Ang gato po kasta libuhan. Tuwa pag isa. Sa may buhat na line, Uy. Anong hurot ng baterya na? Baterya na eh. Kita gisok sa isa. Kaya sa mana? Das stroke ka. Kapil pa ka? Ano sa mana? Naghan man lagi. Ang agdi mo pulihan og lakhan. Oh. Oh, gamay.
May gamay. Hindi na mo ya pila ng kilid. Di ko rin yung kuha ng kilid. Pero ka pa. Itagap ng bus. No. Ah. Pila man nagbuklo ha? Ulo. Sa misa na mga kuan, mga Papil. mitrosan na na. Mga bills.